adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 14 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 6 bersikulo 36 ngadto sa 38. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Busa pagmaluluyon kamo sama nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo pagukom sa inyong isig katao, ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasad-a ang uban, ug kamo dili pakasad-on. Pasaylua sila, ug kamo pasayluon usab. Panghatag kamo sa inyong isig katao, ug kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos, ug sobra pagani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang gamiton alang kaninyo." Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong amahan, sa among pagsulod nining trabahuan, among gidala ang imong presensya uban ka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahum, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamong gaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi. Diha sa pagbuhat kanamo, sa pagkabuot sa imong pangandoy, alang sa hustisya o kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin o kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya o Pinoyanan, nga naaunta sa mayong kahimtang, sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat. Sa tanang butang kay mong gibuhat, o sa tanang butang ay mong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma o pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.